nag-live kita karon sa Sam's Transformation Channel. O kumusta na pod ang mga atong mga igsuon dinha sa OFW, no, nga naning kamot para sa ilahang pamilya o para sa ilahang kaugalingon in the future. So karong taknaa mga papang, sa ako nang ginaingon, magahisgot kita kabahin sa kinabuhi ni Hesukristo sa iyang kapanahunan para atong mapamalandungan sa ato pong panahon karon ug atong ma-apply sa ato ang kinabuhi kung unsay mga maayong butang nga atong pagabuhaton. So karong taknaa mga papang, maghiskot kita, no, dili na ta magdugay, pero sa dili pa ko musugod, ayaw in taon kalimot sa pag-subscribe sa akong channel Sam's Transformation. Haron magpadayon kita, no? Magpadayon kita sa atong pagpulong-pulong kabahin sa kinabuhi ni Hesukristo. Palihog na lang pod, follow, like and share mga papang. Unya, pag mutan-aw mo sa video, maba lang man palihog humana pod para aduna kitay makatunan kung unsa gayud ang atong gusto nga makuha, no, para aduna tay makuha o ma-apply nato sa ato ang kinabuhi. Okay, di na ta magdugay mga papa, no, maba lang ni siya ang akong iistorya. Maghiskot kita sa gisulat ni Lucas 8:19 to 21. So adtong panahon ni Jesus Christ mga papang, adunay daghan kayong mga tao, no, nagkonsiso kang Hesukristo. Dayon adunay niingon nga usa ka tawo nga ato ang among inahan didto sa gawas. Inahan ug ang imong mga igsuon nagpaabot kanimo apan dili sila kasulod tungod sa kadaghan sa tawo. Dayon mingon si Hesukristo kanila mga papang, ang akong inahan ug akong mga igsuon mao katong nagmati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Dito lang natapos ang istorya ni Hesukristo mga papang, no? So ang iyang pasabot nani mga papang sa ato ang kita nga mga magtotoo mga papang, lagmit atong panahona ang iyang mga igsuon banay pod sa pamilya ni Maria ug ni Jose nga adtong panahona considered sa ilaha nga igsuon mga papang, no? Nang inahan niya siyempre si Maria nga siya ang nilalang sa Espiritu Santo sa nga gipatuman sa Ginoo nga matawo siya dinhi sa kalibutan si Hesukristo, pinaagi sa lalang sa Espiritu Santo. Okay, nganong mingon man siya mga papang nga ang akong inahan o akong igsuon mao kadtong namata o nagtuman sa pulong sa Dios. Okay mga papang, after sa 30 years ni Jesus Christ sa iyahang pagpuyo didto, no, sa Israel, diin siya natawo o sa Judea mismo nga ilahang lugar mga papang, human siya naglaag-laag sa 30 ka tuig didto, misaulog na siya sa iyang 3 ka tuig nga ministeryo, no? Ministeryo sa to pa pastoral niya, no, pagsangyaw sa maayong balita dinhi sa kalibutan mahitungod sa gingharian sa langit o manhitungod sa Ginoo. So didto nisangyaw na siya mga papang sugod, mao nga ang iyang paglantaw sa tanan. Usa lamang kita, usa kita tanan sa iyang pagtuo, no, usa kita ang katong maminaw o magtuman sa pulong sa Dios mga papang, maukad to ang iyang mga igsuon o inahan nga sa ato pa maukad to ang iyang mga igsuon mga papang, kay nagsugod naman siya sa iyang ministeryo sa iyang kinabuhi. 3 years maguna siya papang sa Jesus Christ nagsangyaw sa maayong balita usa siya gilansang sa krus. So mga papang, mao kini ang iyang misyon 3 ka tuig ni Hesukristo
agig pagsangyaw sa maayong balita, no? Nagsuroy-suroy ko na siya dito sa Israel, mga papang, sa Judea, kanang lugar mismo nga Israel, na dira ang murag capital city nila, mga papang ba? O ana, no? Unya, dito nahurot, kung sa ato pa diri mga papang, nahurot niya ang ugsuroy ang mga kabaryuhan, ang mga kasyudaran, ug ang mga kalungsuran ug kabaranggayan, mga papang, no? Maunang katong si Mama Mary ug iyang mga igsoon dili makasulod, makasingit kay nagpunsisok ang mga tao, naghuot ang mga tao adtong panahon na haron lamang maminaw sa pulong sa Ginoo. Mao kana iyang misyon, mga papang, no? Ang paglapnag sa maayong balita kanatong tanan, mga papang, ug pagluwas kanato sa atong mga sala dinhi sa kalibutan. Di ba? Nauna pa man ang mga tao sa mga Egyptian people, kato si Abraham, si King David, nauna pa na sila kay Jesus Christ, mga papang. Pero si Jesus Christ, usa ka Ginoo, no? Usa jud siya ka Ginoo, usa ka Misaya nga gipadala sa Ginoo dinhi sa kalibutan, haron kitang tanan giyahan asa kita padulong sa ato ang kinabuhi, mga papang, no? Naulahi, so naulahi si Jesus Christ, pero adtong panahon na, sa panahon ni Jesus Christ, mga papang, wala siya gikahimutan sa panggobyerno kung sa ato pang panahon karon, no? Sa panggobyerno sa simbahan atong mga panahona nga nagtuo pud sa Ginoo, no? Sa panahon ni Abraham, wala siya gikahimutan dayon, kay daw dili pa sila mutuo nga siya maoy Ginoo nga natawo niini kalibutan, mga papang. So manghinaot ko, mga papang, nga aduna kitay nakatuna, no, sa tuang pulong-pulong o sharing karong panahon na, mga papang. O manghinaot ko nga salamat po to sa ay sa nang lantaw, no, sa duha ka buok 2 million viewers. So salamat kayo, at least na ay duha nga naminaw sa pulong sa Ginoo karong panahon na. Kabalo mo pa nga, papang, karon ulan-ulan, mga almost 3 days na. So nangita po timing asa ko maka-live, no, o maka-upload na po sa akong video. Pero dagan kayong salamat, mga papang, no? Padayon kita matagad lang adlaw, basta kay may oras ra akong, mga papang, man sa trabaho, padayon kita sa paghisgot sa kinabuhi ni Kristo sa iyang kapanahonan. So dinhi lang ko, mga puto, mga papang, no? Dagan kayong salamat. O ayaw na ito kalimot, mga papang, sa pag-follow, like, and share sa ako ang YouTube channel kung nagustuhan ninyo, mga papang. God bless us all. I love you all. Saba kay ang iro, pasensya na kayo, mga papang. See you next time na po sa ako ang vlog. Thank you so much. Bye bye.